Just live, don't waste my time. Kung maka don't waste my time, grabe do, duha kami ganina, nya karon kay don't waste my time guys ya. May panig mangita lang og live kadula na ko, di ba? Okay na niyo. May tawag live kadula, okay na niyo. Ha? No. Baby girl. Dali, saka, makasaka ka? Dali, baby girl. Nay, share, isa. Ayaw. Jut lang, baby girl. Ay, wala man. Api ka makadagan eh. Iyak na yan! Baby girl. Wala ka, di pa ano natin lang kay para wala, dito ka patrabahoon karon din. Huwag na mga trabaho. Bantay, labahin ka hilos. Ayaw, snake! Snake, kayo ba ka snake? Pagkakita na ako ni baby girl. Kaingon ko, may pagbuhok na lang tang duha. Uy, maas mo sa baby girl, may pagbuhok na lang tang duha. Nga naman, meron kong mutiguwang nata, uban gyapon ka. Wala siya buhok. Unsa? Wala siya buhok. Ano man? Itom. Sobrang na, dito ka umong sibo. Kay baw mo, bisag unsa pa imong ingon snake, bisag unsa pa ingon nimo sa akong baby girl. Ang akong gugma para niya. Tawag mo. Ang akong gugma para sa akong baby girl, murag buhok sa upaw. Digid mapugnan. Na ang buhok magani mamatay ang feelings sa bakaha. Baby girl, sorry kay ha. Nani na give me, tanaw na yung buhok. Nani give me, tanaw na yung buhok. Grabe kang gubot. Gubot eh ha. Sige. Akong buhok, grabe kabaga. Sama kabaga si Munaw. Bahala ka, basta kay kami na. Unta, puti na lang ka nga buhok. Kay dilitan ng puti, guwapa. Away na sundan. Bagay mo, Snake? Bagay mo? Ha? Bagay mo? Bagay ka ng bagay. Seryoso ba? Bagay mo dili? Ha? Bagay magduro ka nun rasad na. Guys, nami bagong video igawas kuyog si Randolph. I-shoot pa na mo niya. So ayaw po tanaw mong tanan. Dito, atong pagpakan ni Randolph, man. Thank you, salamat kay Baby. See you later sa backstage. Sorry. Huwag ato sa pagpakan ni tong Snake Princess. Gusto mo mo mata? Ha? Napuling ka? Ha? Wow. Salamat si makeup artist. Asa ang makeup artist? Thank you, Jasper. I'm Mark Jasper Amoran for... Thank you. Ano naman yun? Thank you, Mark Jasper Amoran sa imong make-up karon kay. Ay kung wak juga make-up na, abot lang ko gwapa. Ba, ano lang sound effects Bito, ito pagpakan may Snake Princess. Ito siya tawagan na niya. Kay for now, magduwa sa ako ninyo. Kay, ingon man siya, don't waste my time. You don't waste my time. Magigduwa na lang maglain. Uslan man, don't waste my time. Diya, diri sa kabibi. Ano yung ko dyan?
single dili gani. Si single dili. Isa tawag mga tagalayo pag yun gani. Ari yun.